May dapit sa Pagkutabon Mayson. May muntagpot. At okay, pasalamatan na Diyos sa lukoy sa kinabuhi ang ihatag na ito. Salamat din ang adlawang ang ihatag. Salamat sa mga gabi ngayon siya, nagbantay ka na ito. Kaya pagpangatulong ison, matod pa, usan niya siya ka nandong sa kamatayon. Salamat ta, kung naay kamuntagpot, naghatag sa ginawa na ito. Nadiin kita, kahimu, labi na ako na sa tanan sa paghalag sa makinabuhi, ang halag na buhi, ang pagpamuhat. Samtang adlawan pa kay wapot at nagabuyon, na wala tao na makahimo sa pagbuhat. Nagulang ko ay kinidiha sa katapusan sa itong kinabuhi, na kung wapot na itong kamatayon, ang atong panaw, atong tahas, kuno ato nini kinibuya, natapos na. Samtang dapat tayo ngayon, atong gamiton kini kinabuya, diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong projector, sulod sa pinakabulan na yung nagamit doon, di na mugana. Kagaling na, kung hindi ko sulayan, palong, then musika, then palong, then musika, o yandar. Sabi na kung parayo na ito siya. Sa diya, ang pag ipalong balik, at ito din sa mandan, manayin na siya o bahay po. So, wala sa tayo projector karon. So, nini sa punta ko kung iso na itong andaman ng usap, itong mga igdulungog, itong mga huna-huna, ang itong mga presensya diya sa pulong sa Diyos. Kaya kini adlaw para sa si Ginoo, so atong ihatag ang mga bahin nga para sa Ginoo. Ug ang tibal atong paghisgutan, maghisgot ni tao kini the church, the called out body, kung iglesia na tinawag. Kini word the iglesia, so atong kita, atong may maluan, kung nung sa ipasabot diya sa Biblia. Dinis sa atong adlaw na yung mga grupo sa mga denominasyon na kung sila buhatag o kahulugan sa pulong iglesia, bukod lo sila diya sa mga Webster Dictionary, sa mga kung sa pariha, na nagulakway ng pulong iglesia is church or building. Igumanan mo na ito ang ilang kahulugan. Pero kita, ng mga kristuhanon, what a lie ang pamutanon kung dili ang pulong sa Ginoo nga nasa Biblia. Ngano man, kaya ang Biblia ang suon muna'y maghatag na ito piho ng natubag sa pagpasabot kung unsa ang pulong iglesia. So, unsa man ang the cult out body, mga tinawag mga katawan kung ang kahulugan ng suon. Ang kahulugan sa pulong iglesia nagagikan sa pulong Kuryakos nga nagpasabot ini gig panag-iya sa Ginoo or belong to Christ, belong to God. Kini gihupad sa pulong Grego sa pulong Ecclesia. So ang Ecclesia na gikan sa Grego mapinulungan Ecclesia. At may baruan nga ang Biblia gikompos siya sa daan o bago. Ang daan gisulat sa Hebreo, Hebreanon. Alang sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo kay Hebreanon na nilahang gigamit iksoon sa daan. Sa bagong tugon, gigamit sa pagsulat sa Grego nga pinulungan. So, gikan sa pulong Ecclesia. Kung nagpasabot, tinawa ng katawahan. Di ba? Nindot kay iksoon na unaw-naon na ang mga tao na naa sa lawas sa Ginoo, nasa Iglesia, mga taong tinawag. Di ba? So, ang pulong Iglesia, maugyod ang pulong magigamit ni Jesus sa mga apostolis diya sa bagong tugon. Muna ito makita ang isunan. Ang pulong Iglesia, dili isimbahan, dili ibilili, kung ano itong mga previous ng mga pagtuon, na ang Iglesia mag-aampo, ang Iglesia mahadlok, ang Iglesia lutuson. So kung ang Iglesia mag-aampo, wala. Kini magtumbok sa building, ang building, dili man ni kabalo maampo. Dili ka rin ni Mahadlo, sa mapanggaan mo ni Bulldozer, dili yun ang budagan. So, nagulang ko idea sa Biblia na ang pulong iglesia nag-iskot niya sa mga tao. Ang iglesia ito, gigamit diha sa duha ka kahulugan sa bagong tugon. Kung sa man eh? Kaya nagtawag nila Universal Church. Na mga pundok ito, ang ilang gigamit ko, Universal Church. Sa Biblia, kanang pag-ingon sa atong Ginoo sa Matthew 16:18, kung atong basahon ni Jesus, nung sa may atong babasa niya,
Kung sa tao pa ni bunog na kayo ni versikulo 1, kanuna na ninyo nabasa. O ako may ingon usab kanimo, nga ikaw mao si Pedro o sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia o ang mga ganghaan sa hadis, dili makadaog kaniya. Okay. Hindi pa ako na ang atong Ginoo, iyang ipabutan ang iyang mga apostoles. Kung unsa nilang madunggan sa tuwa pa na, ang mga Marites, unsa man iyo ang madunggan sa atong palibot. Kung sa may ilahang sulti, bahay na ko, muna ito sa itong Ginoo. Ingon ko ng mga apostoles, di mo, ikaw daw si usapunong ka sa Juan, manalak na, ikaw ko si Juan Bautista. Ang uban po na madunggan, ikaw daw si Elias, o usa sa mga propeta. Ang uban si Jeremias, kinahanan ang isunan. Pero ingon na itong Ginoo, apat ka mo, kinsa man ako. Iyan ito ko tanang iyang mga apostoles. O mo nang itubag ni Apostol Pedro na ikaw mo ang anak sa Diyos na buhi. Muna ito makita ang Diyos na sa verse 18, o imo na itong Ginoo, o ako mag-iwursab kanimo. Iyan kayo na sa Apostol Pedro. Ikaw mo si Pedro o si Babaw ng bato, kanang bato niya disputan, ang iyan ang kalingon ni Soon. Pagkatukuron ko ang akong iglesia, ipasabot na ni Apostol Pablo ang pundasyon sa iglesia, mo yun ang unuhang pamatos pa ang atong Ginoo. Pagkatukuron ko ang akong iglesia o ang ganghaan sa hadis, din ay makadaog ka niya. O sa maling hadis, tanawin ni Mahulyok chapter 16, naghulakway ang word na hadis kon spiritual realm or spiritual world. Kaliputan sa mga patay na, sa mga kalat. Ang tao, after na mamatay ang tao, dili niya mudritso sa langit. Sa atong kapanahon na nagsuon, karong panahon na, wala pa yung tao sa langit. Wala pa yung tao. Asa man ang mga patay, naa dito sa hadis. Ang hadis, dibahin sa duha kadapit. Paraiso o kasakit. Dili pa na langit, dili pa na imperno, apan ko na usa ka tao na muaktor dito sa paraiso, lipayon siya. Dili na siya makantos. Pero kung ang tao iksoon, ini kinabuhiya, dili mangalagad sa Ginoo, dili manumbaling, kanang kumpiyansa na kayo ba? Ya, totoo ba ito, mga kurang itong estudyante, luwas o pasar ko? Yang ima-ima, pag-closing di ay, dili dito, pasar, bagsak na ito. Inang iksoon, nagdahong tanga, luwas na, pero dili di ay. So kung namatay ang tao, dili luwas, asa siya ibutang? Ibutang siya dito sa hadis na sa kasakit na dapit. O ang kasakit, iksoon, dili pa na impyerno, pero mag-antos na ang tao dito. Inana, iksoon, ang hulagway sa kinabuhi sa tao ang buwanto sa hadis. So ang hadis, iksoon, lugar sa mga patay. So na, sa atong panahon, pero wala pa yung tao sa langit. Wala. Ang narito, ang Diyos, mga anghel, nako yung madunggan o sa Facebook, ang mga namatay na, ilang pa yung igreto ng pag-birthday in heaven. Wala na yung mag-birthday. So, kung mamatay ang tao, hindi na naman mag-birthday. Nako yung nakita na mag-birthday na sa simenteryo. Kung sawa man ito, magkantahan nila, happy birthday ito, namatay na. Happy birthday, patay na gamit niya, happy pag yun. Wala na yung soon. Pag mamatay ng tao, hunong na. Hunong na iyang edad, hindi na naman taas. Pwede naman doon, siguro sa makikita wala ang date anniversary, paghandog sa itong mga mahal, wala ko sila lagi kalita na itong maghihandog. Pero ang birthday, urang layo pa sa tinuod, negative zero yun siya. So, balik na, ang iglesia gusto gigamit sa duha ka kahulugan, universal. Ang Matthew 16, versikulo 18, ang tanang taong luwas ni buong kalibutan, ginugang sa Universal Church. Katong gitukod sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo nagtukod ko sa kaiglesia. Ang mga taong luwas, tibok kalibutan, gidugam sa Iglesia Universal. Sa Iglesia Universal, walay simba dito ng paghimoon. Walay simba dito. Asa man ang simba himoon? Naasa local church, locality. So, Universal Church, ang tanang taong luwas, gidugam sa Universal. O, gitawag po rin diya sa Balaang Kasulatan sa
Bala ang kasulatan din niya, nagtudlo na ang tanang matinawag sa Diyos na nagkatigong alam sa pangalaga diha sa usa ka dapit na gitawag ko lokal. So ang pagsimba niya ay himoon diha sa local church. Din sa Pulakan, na local church. Sa Sambulawan ko, na local church. Sa nagkaraya mga lugar o dapit, na local church. Dito nila kihimo ang mga buluhaton sa pagsimba sa Ginoo sa matag unang adlaw sa simaan at simana. At ang masaw ng 1 Korinto 1:2. 1 Korinto 1 versikulo 2. Nagisko tina sa iglesia nga nasa Korinto. 1 Corinthians chapter 1 verse 1:2. 1:2. Si Pablo. Dos. 1 verse 2. Verse 2. Alang sa iglesia sa Dios nga anaa sa Korinto, kanila nga mga inabalaan kang Kristo Jesus sa mga ginganlan nga balaan uban sa tanan nga na nagtawag sa tanang dapit sa ngalan sa atong Ginoong Kristo ilang Ginoo og ato usab. So dito sa verse 2, naade iglesia sa Dios. Magsakit na ba yun ang dukhan sa pundok iksoon na nagpatawag po itong iglesia ni Kristo, pero dili mo ito mas Kristo Diyos. Dili sila mo gamit sa Biblia na nagisgo itong iglesia sa Diyos. Kaya ang ina, iglesia ni Kristo lang. Pero ang atong makita sa Biblia, ang atong Ginoo nagpagataw, ang atong Ginoo Diyos na nagpagataw, so ang iglesia ang ito ko ni Kristo, iglesia po sa Diyos. Alam sa iglesia, matod pa ni Pablo, ay pa si Pablo na kaila siya. Alam sa iglesia sa Dios na nasa Korinto. Naanya iglesia iksoon, nga iya sa atong Ginoo, iya sa Dios na nasa Korinto. So nagtumpok niya, nagisgot niya sa usaka, lokal. Kanila ang ginabalaan. Kinsa man itong kanila, itong mga membro sa iglesia sa Ginoo na nasa Korinto, mga Kristohanon, ginabalaan. So diya sa pagpangalagad sa Ginoo, maningkamutan na mahimutan balaan iksoon. Ginabalaan, ginaputli. Dili mata perfecto iksoon. Pero maningkamutan na mahimutan takos. Mahimutan kanabang pitbull. Takos sa kaluwasan na gihatag sa Ginoo. Ginabalaan kang Kristo Jesus. O sa kung pa na gulayon yung tao, kanang gulawan. Kanang gulawan, sunugo na siya o kalayo. Kuwaon to mga kuwaon ka ng sagol-sagol ka mga kaper, mga buling-buling antor na mahimo siyang pure na bulawan. So pag pure na, mahal na siya, kaya wala na may sagol. So inana, Kristohan, nagsun, ulayong ta. Kaya diha sa itong pagkinabuhi, na idagang mga pagsulay na ito masugatan, pero manikamutan ng mabalaan diha kang Kristo Jesus. Sa mga ginanlan ng balaan, ang mga membro sa Iglesia Iksoon, balaan na sila. Dili kay pagmatay ang tao after pila ka tuig, iikuan pa yun, i-declare na lang, ginitawa na balaan natin siya. Sama sa ilang itawag o ilang santo papa. Santo, balaan. Pero after pila ka tuig, mga 10 years, 20 years, una pa nila gideclare na saint. Muna iksun na, ang ilang gisulti, was na nasabot sa ilang ipangulong. Dili sa Biblia, buhay pa, balaan na. Dili kay, human ka mamatay, may mga balaan. Iagi pa ka ganan, murag eleksyon. O ban sa tanan, yung tagtawag sa tanan dapit. Tanan dapit, apil ang Pulakan. Apil ang Sambulawan. Apil ang nasa Cebu, Luzon, Visayas, Mindanao. Tibo, kalibutan. Kato mga tao na nagtawag sa nalan sa atong Ginoo. Saan ang nagtawag iksoon? Nakay pagtuba, mga sa pagtawag. Hindi mo kamahin mo magtawag sa usaka utang kung wala kay trust. Di ka man yung magampo sa Ginoo kung wala salig. Kapalo na ba ang Ginoo o nakay salig siya, wala. So mara ito makita ang isunan nga na ay iglesia na nasa Korinto. Di ako sa unang Tesalonika 1:1. At itong tanawan, kung na ba yung iglesia po din eh. 1 Thessalonians 1 verse 1. Kung siya itong mabasa diya ang isunan. Napoy kisiputan niya sa sulat ni Pablo Giapo, di kinis Pablo, kung ihan na niya manulat? Si Pablo o si Salbano o si
Timoteo, alang sa iglesia sa mga taga Tesalonika nga anaa sa Dios nga amahan og sa Ginoong Hesukristo, ang grasya kaninyo og ang pakigdait gikan sa Dios nga atong amahan og sa Ginoong Hesukristo. So na iglesia nga anaa sa Tesalonika. Labaw na anaa po iglesia nga anaa sa Roma. Roma 16, versikulo 16. Nga mga iglesia ni Kristo na kumusta kaninyo? Mga na pa ng si Suliano nga wala may Church of Christ Biblia na adiha churches. Wala niya ma kuha nga dili bahay mong plural kung wala ay singular. Dili bahay mong budakuran kung wala magsukod sa usa. Diba? Magsukod yun sa usa, ano budakuran? Dili ka bahay mong baakto sa number 10 without number 1. Na ay son. So diha sa wala ang kasulatan na ay iglesia na nasa Tesalonika, na iglesia na nasa Roma, na po iglesia sa Ginoo nga nasa Bulacan, sa Mulawan, sa Bulabi, sa Paglidian City. Muna ang Ginoo na igsoon sa balaang kasulatan na ang atong Ginoo ang iyahang iglesia, dili di mawala. Dili mawala, bisan ang kamatayon, muna igulang ko iya sa Matthew 16. Ngayon po na upan, nawala ng gunabrad ang church sa Ginoo. Una nga, gire-establish. Ito ko nag-usama. Kaya nawala lagi kuno daw. Asa na tutuluan sila? O ang Ginoo nga, ang Ginoo na Ginoon, ang iyahang iglesia, bisag kamatayon, di makabuntong. Kaya mawala na yun noon. Muna, iso ang ulang ko ay sa kalainan, sa doktrina sa tao, o sa doktrina sa Ginoo. Ang iglesia nga, ito ko ni Kristo, gitawag nga, Iglesia ni Cristo con Church of Christ. Muna itong dibutan. Dili ang building mo Church of Christ kundi diha nag-igong ang mga balaan na iya ni Cristo. Muna sa mga public preaching di kami maulaw na kami membro sa Iglesia na gituko ni Cristo. We are proud to announce, to declare that we na kita mga membro sa iglesia na gitoko ni Kristo, mabasa sa Biblia. Muna ka na og proud ka ba na kay sakinan o na kay balay, na kay luti, na ang luti, imo ha yung ngalan. Kaya kung ang po kapusang ka luti na dili imo ha, o pwede kay titulo, siya tawag ka na. Tawag kong garis water o land grabber. Na nagsuon ang hulagway. So, dili ka mo ingon sa usang kabutan na wak ay evidensya. Ang kinaya egsoon sa pagtawag, kung sa'y babagi, what is the nature sa pagtawag sa mga balaan? What are the nature of our calling? Ginawag matang, gitiksan ka na alitri, ka nakadaog ka. Karoon sa panahon karoon, dalagang iskam. Diba? Ma, na yung text niyo, namuni, patikso nga, tawagin ko, kayo nakadaog ka. Inanayisoon, naidagang mga pumagi. Diyan sa Kristuhanon, sa Espirituhanon pagkinabuhi, unsay paagi sa atong pagtawag. Kinsa man nagtawag na to. Dili ba nimo ikalipay, di ba ka magsadya nga ang Diyos nagtawag na to. Nagpasabot sa usa kabalaan ng pagtawag. 1 Peter 5, verse 10. 1 Pedro 5, versikulo 10. Ug ang Dios sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa himaya nga walay katapusan diha kang Kristo sa human kamo makaanto sa yutaing panahon siya gayod nagahingpit nagapalig-on nagapabaskog kaninyo. Ingon dinhi tumbalik ko salamat sa pagbasa. Ug ang Dios sa tanang grasya, unsa man ang grasya? What is grace? Kaya nga nila yun na ang grasya, wala din mo pangayuan pero gihatan. Ang atong kinabuhi, wala itong pangayuan pero gihatan. That is grace. Ang kaluwasan, Ikson, ang tao, bisag unsan niya kapag kamayong tao, kaya nga iyang kaugaling mo pagpanikamot, badili na ang kaluwas. Sumala pa sa kinaiya o kinabuhi ni Cornelio. Si Cornelio, Ikson, tanaw niya mo iyang kinabuhi, kaniliyoso siya. Very religious people. Very devoted people, giver, matinabangon. Pero yung panghel,
Cornelio ang iyong pagamayo, iyon mo na na siya ang handumanan sa Ginoo. Handumanan na na sa langit, di day, ego, igsoon na, kanang ang atong kalawasan, katamoy mo, kanang ba, maghimo ba, katamoy maghimo ka ng pamaki, ang mga yung buhaton, maghimo ko ka ng charity, mutaran ko, mata ko sa mga kalabidad, kanang mga napiktuhan, kanang imong kaugaling mo pagbalikamot ba, maluwas sa gano'ng kuwan niyo sa ako ang panikamot, di makaluwas igsoon sa itong kaugalingong panikamot, kainon pa ang bala, kasulatan ng pasapulong sa itong Ginoo, I am the way, the truth, and the life. No one's come to my Father but through me. Ang dalan, ang kabaturan, o kang kinabuhi, naakang Kristo. Meaning, kung di ka wagi sa dalan, padulong sa langit, musiman ka sila yung nadalan, aw, saan ka? So na, yung usaka pagtawag. Nga nagtawag ka ninyo nga to si Maya na walay katapusan. Inigrasya mo rin tawag na to. Diba? Ingon sa itong Ginoo, yun sa itong ikapuyan o gibugatan sa ilang masala, ako sa itong baton, muduol ta sa Ginoo. Matod pa niya, dumuol ka mo ka na ko kay papahulayon ko ka mo. Ako rin kapahulayon ng so, nasa itong Ginoo. Muna ngingon diha sa Biblia, sa man ka mo makaantos sa diyutay ng panahon. Ako naman naman yung son, kanining kinabuhi ah. Wala tayo kanabang kasiguruan. Ang atong kinabuhi na yung kalibutan na naay daghang mga pagsulay, naay mga babag na imong masugatan sa imong kinabuhi. Mga balatian, financial, sa peace and order, daghang ikson ng mga pagsulay na maapot sa atong kinabuhi. Pero bakit pa sa Biblia, human ka mo makaanto sa diyutay panahon. Nagpasakot nga, kung muna ko tayo kayo suon, dili ka mundang, kanang atong pag-antos, diyutay na na siyang panahon, dili na na forever. Di ba, kinabuhay sa tao karon sa agad, o sinta, tumiyagi, atong suon, Sister Pulsa, itito. So ang imong kinabuhi niya ng katutuiga isoon sa 82 sa mga tuwing na yung mga problema ng iyong masugatan. Pero dili na sa dayon na ay katapusan ang kinabuhi nga walay katapusan na sa Ginoo uban na kalipay. So ato pag-antos, dili na sa dayon kung natin mga problema karon atong hinumduman na kiniagila. Dili ni hangtod sa hangtod. So maningkamot tayo isoon na kita mula hotay. Inutine, siya gayon magahigpit, magapaligon, magapabasko kaninyo. Dili ta perfecto, pero siya magahigpit. Kabalo man ang Ginoo sa atong mga weakness God, sa atong mga weaknesses ba? Sa atong mga kaluyahon, ang atong Ginoo mo'y mo, basko na to, mudasig na to. Bisan ang mga pag-uling so, na time na maluya kay tao na punta, na time na mura kang ma-discourage, may nana. Pero, kung iyong tanawang nagsoon ang kadaugan, ay tanawa ang mga problema sa iyong palibot, tanawa ang price. Ang ganti ba? Kung sa'yo nasa unahan, kaya naman doon mo sa'yo na itong gagmay kami ato, mga dusi sa iyong edad. Naman itong itawa nila ako ng mapista-pista sa una, anang kalusibo, anang gawa yan, mabutahan o kinig, kwarta sa tumoy. Tapos, nandilog kayo, hindi ka sa akin, ay usual ibutan. Kung inigusak, ano mo, modelos ka, hindi ka bago sa taas. Pero tanawin mo, isod yun siya, tanawin ni Son. Isod siya sa kaon. Pero walang mo tanawin itong nasa, itong mga ibutan na dito, na ibutan ko kinipot yung, kung tama to, kung ito yung tanawin ka, ako yung itong kaon to. Yan, yung bata, alam kayo, kayo mo na kaon na po, pati ko nagbigay ng mga kaon. Pero pati yung lisura, Son, isod kayo sa kaon. Teknik-teknik na lang patong-patong. So, nagkang iksoon ng mga pagsulay sa atong kinabuhi, pero atong hinumduman na usaka sa gitawag. Sa kadaghan sa tao sa tibuok kalibutan, usaka sa gitawag. Di ba? Isa ka sa gitawag na mahimong anak sa Diyos. Dili ba na ito ikalipay iksoon na mahimong ang anak sa Diyos? Atong ipasawan ang 1 Peter 1:15. 1 Pedro 1, versikulo 15. Kundili ingon nga siya nga
nagtawag kaninyo balaan magbalaan usab kamo sa tanang paagi sa pagpanginabuhi. Oh. Ang tawag na to balaan sa Ginoo balaan. So kita nga mga balaan kay gitawag ko ta sa Ginoo magginabuhi buta mabalaan. Sa wala pa ta sa Ginoo na pa ta sa kalibutan, wala pa ta gitawag kana pulong Kristohano na put out body iglesia tinawag. So na wala pa ta sa Ginoo, ananat sa Ginoo, so wala pa ta sa Ginoo. Napata sa kalibutan ang atong una-una sa una ka na gusto ta na makabintahan ka ba? Dili na gusto na kita mo ay mabintahan, gusto ta na makabintahan. Bahala ka na, maningkas na. Kaya gusto ta na mabintahan ba? Kabintahan ta nila. Pero sa diyan magkitawag ta sa Ginoo, kangit-ngit, kanang naas sa kasalanan, so ngit-ngitan na siya. At yung naman lang tao na naas sa kangit-ngit, wala kayo makita. Kaya bitaw, hindi kaong kita niyong magabi, tapos bukara talag done out. Wala kayo makita. Mula kao ka, either mapangga ka, mapandol ka. Kung gabi, why chance na, or dako ka paglaaw, dako ka chance, mahulog ka sa bungaw. Wala pa kayo makita. Inanap po ng tao, iso na nasa sala, nasa kagitnitan. Daghan kayo ang imong mahimo nga. Imong mahayan. Pero kung nanan ka sa Ginoo, gikan sa kangit-ngit, from darkness, gilalit ka diha sa kahayag, hindi mo makita ang pinsunan nga. Kaya ito ang adlaw, tanaw mo, daghan ka kang makita. Ang imuhang tumong, ang imong rumbo, klaro. Inana ko ng kahintang diha sa tao nga naa sa Ginoo, naa kay kasiguruan. Magdanong ka mo sa tanang paa sa panginabuhi. So ang usa ka Kristohanon, tinatanan, mo trabaho mo kita, panginabuhi. Panginabuhi ka sa maayo o tarong na pagkinabuhi. No matter kung gamay lang, at least limpyo ba? Sa amin mo na makaingkap lang ako, pero dinautan po ng mga buha. Kita lang ako'y magmahay ang eksoon. Di ba? Wala ka, kwan, bahala o kinikinagmay, at least ganun na yun. Sa amin mo na ako, pero kausa lang po, taas ang panahon si mo pag-antos. Inanay so ang hulagway sa atong pagtawag. Nagpasabot kini diya sa balaan ng pagtawag, magkinabuhi punta ng balaan o magmabalaan. Diha sa atong gawi, di kayo balaan ng tagmadiningo. Putli kayo, magdadala ng Biblia, pagkahuman, pagkagawas, wala na, bayan na po, back to basic na po, back to barracks. Inanay so ang hulagway, paglunes, wala na, marapag ganin. Awa, madunggan ninyo, ilan po ipatugtog to, December naman, bagong tuwing, bagong kinabuhi. Kanunan lang bang ka na magbagong kinabuhi? Kana tuwing, magbagong kinabuhi? Pagsulot sa bagong tuwing, bagong kinabuhi na po. Meaning, sa imo rin, nang lapay ng mga bulan, hindi kayo bago ang imong kinabuhi. So, ginawa po yung iso, naliha sa mga Kristohano, nga bitawag, magbalaan sa tanang pagawi. Sa liha nga itong kinabuhi na puno sa kasalanan, gilubong na. Kung gilubong na gani, kaya ang patay bitaw, dilin mo na ilubong, manimaho mo na. So ilubong siya. So ang ilubong, dilin mo na kaluton. So tanang bahay sa iyong lawas na patay sa sala, di mo itong gilubong sa tubig. Pahit ka gilubong naman siya, dilin mo na siya. Ikinabuhi kay manimaho, bina, muna yung makabaho sa tuwa'y suon. Ang maulawan ng atong Ginoo, inundong ako ay Kristohano. Kristohano man na siya, oh, pero ang iyang kinaiya, ang iyang gawin, ang iyang batasan, hindi man Kristohano. So maulawan ang soan ng Ginoo. Di pa nagtawag sa Diyos niya ito sa pakikapitay, kanang fellowship. Unang Korinto 1:9. Unang Korinto 1:9, atong masahon. Masa may ginoon diyan ni Apostol Pablo. Matinumano na Diyos, God is faithful. Pag may mga ganyan siya na naay langit ng ganda, tinood na. Ato na mabasa diya sa John chapter 14. Ingo diya, do not let your heart be troubled. Believe in God and believe also in me. In my Father's house there are so many mansions.
Mansun isun anda kanindot na kitagana sa Ginoo. Dili tamang salig nga itawag na ko. Remember, tinumdumi si Judas Iscariote, he has the best teacher. Na kaniya ang pinaka maayo nga magtutudlo, Jesus. And yet, unsa, nawala siya. So kita sa itong kaulihan, dili tamang salig. Okay, wala ta nakauban personally sa atong Ginoo. So ang atong ginabuhi son ang kasiguruan na sa Ginoo. Ingon pa diha sa verse 9, matinumanon ng Dios nga pinagi kaniya gitawag ka mo ngadto sa pagpakiambit kana fellowship. To be fellowship with God. Ang atong Ginoo atong ikauban dito sa langit because we are also hearers. Sumusunod ta. Masama nang sumusunod. Kung unsa rani ang katigayunan sa amahan, ang mga anak po, manunundod na. Diba o? Ang atong Diyos, siya may tag-iya sa langit, so manunundod na. Sa unsang paging nahimot ang anak, ato na mabasa diya sa Galacia Kapitulo 3, nahimot ang mga anak sa Diyos, pinaging pagtuo. Pinaging pagtuo kang Kristo Jesus, kay kamong tanan nga gibautismuhan kadto kang Kristo, nagsulob og Kristo. After baptism, gisulod nato si Kristo nang gitawag tag Kristohanon. Unsa man ang Kristohanon? Followers of Christ, sumusunod ni Kristo. So di ta magsalig magsunod kay ang mga anak sa Dios, kanang asa iglesia, alit-ibo na. Pamilya ra kanang alit-ibo kay mga farmers man ta. Kana mga ni kag humay tapos ay mga sakot-sakot ang ego nimo para mulaen kong sakot diya sa tanang lugas. Pasino niya inigaligig sa Ginoo usab ta sa lugas. Payo, pero usa ka sa sakot, usa ka sa taho, mapalig ka. O ang mga sakot gitawag sa Biblia igasuknod. Pagasunugon. Inanay so ang wala ko ay so di ta magsalig. Maningkamot ta nga magpadayon sa tuwang gibuhaton. Di panagtawag nga to sa kalinaw. Kulosas 3:15. Nga nung itawag ka sa kalinaw, ama Kristohano, dili mo dumot ba? O, dili ta magdumot. Kaya ingon pa sa Ginoo ang pag parimalos, ako man, the vengeance is mine, matupas sa Ginoo. So muna kay mga kaway, iyan po lang Lord, ikaw na mahala ng natawahanan. Mahayagan ang tangilan muna-una. Ang Ginoo na ba iso na itagang pamagi? Na ako'y nabit na tayo isoon. Nadunggan ako, true story na isoon. Sabi nga nakadungo ko sa maayong balita, ang iyang anak ko'y unang member. Tapos sa iyang pamilya, iyan ang anak yun. So iyang anak, nagwali. Tapos, kadungok siya. Gusto ang amahan niya mo, sunod sa Ginoo, pero yung asawa ko'y dili. Yung asawa niya nga, ano kayo? Di tabubiya sa itong reliyon. Yung asawa ko, ang bana po kay, siyempre, nagugma po siya ng asawa, iyang yung mahal, iyan ang respeto, wala na po sa nagpabautis mo sa. Kaya para wala ko ng mga nang wala kay kagrupo siya ang pamilya, kasi yun niya, tungkol siya ang desisyon, mag-away na sila, magugot yung pamilya, wala lang sa siya. Kasi nita mo iksoon. Pila ka adlaw, namatay ang iyong asawa. Namatay ang asawa, ang mga nagbabag sa iyong pagtuman ng ta. O kung namatay naman iyong asawa, nagpabautis mo na Diyos siya. Itang-tang to mga siguro, sa kuwan na po ito iksoon, itang-tang ang sakbot ba? Ang mga babag. Na ito, ito iksoon po, na nagwali, public teaching, tinuod siya, nagaigan. Public teaching sila na mga tao nga nag-iyaga-iyaga. Iga-iyaga ba? Pagsingit-singit, samtang gawalit ka. Ilang adlaw, ang iyang baba na lata. Inanayisoon ang mga pamagi ba? Di na ito makita. Pero ang gahong sa Ginoo iksoon. Kaya ng mga babag, ang Ginoo, gamahanan ko siya. Iga-iyagaan mo iksoon ang baho, pwede ba? Pero ang pulong sa Ginoo, ayaw niya iga-iyaga eh. Dili ni mo ka kumidyahan iksoon ang pulong sa Ginoo. Labaw na ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Dili na kumidyahan. Kaya sa panahon nga nagsakit na ayaw, na disgrasya, nakasurvive,
Barcelona, mabot ang panahon nga ang tao ng mga malin na pason. Awa, patuna lang po sa Ginoo, kaya ang akong kinabuhi, iyaman sa Ginoo. So yun pa rin sa Colossians Kapitulo 3, versikulo 15, ang pagdait ni Kristo pariya sa inyong kasing-kasing. Kalinaw, so kung na mga tao nga, diligyanahan sa tuwa, ako lang iyan po. Total, mag-ida na sila 650, namatay lang mag-iapon na sila. 650 na ba kayo pag ida to 100? Lison na mag-gani, kaano binta? So ato lang iyan po, isulang sa Ginoo. Iwa, may imposible sa Ginoo. Atong tumanaw ng Ginoo sa balaan na sulatan, na sa atong kasing-kasing, atong parion ang pakidait, kalinaw. Nga kamusap, gitawag, ama Kristohan na nasa krusa, gitawag, asa, diha, sa usak kalawas. Sa usak kalawas, dagatag, dagampahe, dagampakti, ay mata, ay dalunggan, ay tiil, but we are one. Usata, diha, sa usak kalawas, ang atong ulo, mao si Kristo, ang Diyos. Muna ison, yung pinagtawag, arumahin mo mga anak sa Diyos, Roma 9, 25, hangtod sa 26. Roma 9, 25. Dayon, 26. Oo. Ingon sa tiyang sulti, sa usi, sa usiras, pagkataon ko, katong mga katawuan, ang gili akong katawuan, ang iyang minigugma, katong piling minigugma. 26. Kung may tabo nga sa dapit ni dito na yung kanila, dito mo akong katawuan. Dito, pagayangan lang sila ng mga anak sa Diyos na abod. Oh, salamat kayo. Roma 9:25-26. Diyan sila ang tugong, itagna na ni Ikson. Kung sa may ingon sa tagna, ingon dito ang pulong, ang akong katawuhan. Ang dili na akong katawuhan, pagkatawon akong katawuhan. Sa daan ko po ng katawan sa Ginoo, mga Udiyon, ngayon, Israel. Ato na mabasa diyan sa Amos, Kapitulo 3, ato na mabasa ang katawan sa Diyos, mga Udiyon na. Ang katawan gawa sa Israel, dili na katawan sa Diyos. Gitawag na siya, kanang mga hintil kita, mga Gentiles, mga hintil. Masadili ta taga Israel, mga hintil tas kaliwa, wala tayong Diyos. Wala tayong paglaong, wala tayong chance, wala tayong mga inoiksun. Inala, paghulang ko ay ang mga katawahan sa panahon sa daan tungkol. But through God's grace, tungkol sa kumpa sa Ginoo, kung saan may itong mabasa, pagkatawahan ko katong katawahan, ang dili akong katawahan. Sa una, dili ka katawahan sa Diyos, but now we are people of God. Muna ay pulong Iglesia, a called out body, mga tinawag. Itawag ka, mamahay mong anak sa Diyos, mga inanak, adopted, asa, pinaging pagto, by obedience, through the gospel. Ang dili na katawan, iyang katawan. Ang iyang hinigugma, ang dili niya hinigugma, katong dili niya hinigugma. Tarawa, wala kang ipatay sa Ginoo, remember the son for the witness of sinner's death. Kaya bayad sa labaw ang kamatayon. Kita patay ta sala sa tubangan sa Ginoo sa kung sa'yo magibuhat. Because of sin, patay ta. Pero wala ta gipatay sa Ginoo. Ngaw ta ang bayad sala, kamatayon man. Ipatibabaw sa Ginoo ang iyang gugma. Extend his love. Ipadala niya si Kristo na mo'y mag-proxy, mag-tubos para nato. Kita ta, ilang isang sa cross ba? Pero ang atong Ginoo mo'y nagtubos atong mga sala. Verse 26, o may tabo mas dapit di dito giyon kanila. Dili ka mo akong katawan, dito paghingan lang sila ng mga anak sa Diyos. Tanawa? Kung nainod nga na anak, manasa ni Guano, congressman, ah, magti kayo kaya nga ng congressman. Anak manasa ng mayor. Diba? Mas tabaw na kung inod ka na, I'm a son of God. Anak ko sa Diyos. Ang Diyos Ikson na sa langit, kung naka sa Ginoo, you will be living God, with God, eternally. Muna yung forever. So, looking for the prize, yun ang nakasa, ayaw tanawang palibot, para dito itong
tapi lang mga dibalik-balik kayo sa Gilanon, na yung usap ka, kanang church member, kamukwit na ba? Discouraged siya. Yang ginang pastor, pastor, munda na magsimba, munda na kong panalakan. Sano naman? Ah, discouraged ko kay, ikaw, pati na mong wali dito, pero uba mga member na to, at mga isura, di maminaw. Tingnan din ang pastor, sige, before ka mo quit, na ito ipahimo ko nimo. Kung sa mana, na may sa kabasong tubig, kung anak, tuyo ka sa anong simbahan ba, anak? Kapulo, kinala nga, ang imo tubig, di rin pagkuhaan. Ah, sige, amo ito, ibuhat sa katong membro. Tuyo sa simbahan, na tubig. Pag-abot, oh, mana pastor, niya, kainaya po, sa wala. Ano ba pa na niya po? Ako man yung kita na matubig yung narwan. Dinihinan yung langkawan na nagatutok pa sa tubig, sa baso, na dinig yung mayapan. Sa unsa man ang puntuan na imong saktan, ang point of soon, na kung magtanaw ka sa imong igunitan, sa tubig, sa baso, na itubig, nakapukos ka, wala ka sa palibot. So, dinig yung sa mayapan kay concentrate man ka, nagulang ko ipo na sa pagpangalagad na kung ang imong gi-actir, ang imong gitanaw ang langit, ayaw paglingi-lingi sa palibot kay mapandol ka, madiscourage ka. Kaya sa palibot na daghang pagsulay, daghang problema, daghang mga tentasyon. So kung imong pagpangalagad, lingi-lingi ka, basit na imong mamayin mo dito, sa gagabaan na yung mga maghibo o kasalanan, enjoy your enjoyment. Kaya di ba, ma-enjoy ang tao sa sala? Wala maghimbong sa laoy, kaya hindi naman sila ma-enjoy. Hindi naman sila malipay, pero lipay naman kung maghimbong sa la. So, nanay, so, nakahimta, di pa nagtawag para mahimot ang anak sa Diyos. Di ba? Nindot kayo. Sumala pa sa Roma 1:7 at pag-inugan, di pa nagtawag para mahimong balaan. Roma 1:7. Gitawag aron mahimong balaan. Di ba? Sa kadaghan sa tao dire sa Pilipinas, usa ka sa gitawag, come to me, follow me and carry your cross. Na yung mga tao dili yo mosunod sa Ginoo. Unya na ko buot mangalagad dili na nan. Tulang na ko kana patanaw na ko pa ni enjoy, di ba lipay sa ko. Nadugong na mo anas, mululo sa una, walihan ni mo. Ha, Iglesia, dekat kayak bawal. Tunggu sampai nunggu lulu, ah, ya, nunggu mga lagad, oke, ini hapit na mga matay. Dapat na mga matay, kalau ini kapan lagad. Muna hinunggan, iso nga, ang ilang isulti, ang kamatayon ko'y katapusan sa paglaong. Kung ang tao mamatay, na wala dia sa Ginoo, muna siya'y pagmahay isoon, naway sama, magbasol yun siya, hangtod sa hangtod. There's no turning back. Karon kay pwede mamata, trial and error. Kung masipiyan ka, pwede nimo kontrolon. Di ba, masulat ka, o di naman nimo, kumoto nimo, kontrolatot ka. Ang tao iso, sa tangguhi pa, pwede pa nimo i-trial and error. Kung error, ay mo na pong sundan. So, may pa nimo, limpiyo, wala nimo nandalan, pwede pa nimo hinulsulan, ang iyong masala. Buhi pa man ka, makarespans naman ka. Pero, pagbabot ang kamatayon, punong na. Wa na yung mahimo ang tao na buhi sa mga namatay na. Pag namatay ng tao, hunong na. Ang ilang ipugas, ilan ang aninon. Muna isoon ang ditudlo sa Biblia. Di pa nagtawag, pero mahimong magkaambit sa langit ng pagtawag. Hebrewano 3:1. Hebrew 3:1. Tungod nini mga isoon, balaan mga umalambit sa langit noon na pagtawag. Panadungang apostol o labaw sa serdote sa atong pagsugid nga mao si Jesus. Unsa? Unsa ingon sa Biblia ang mingsunan? Balaan nga pagtawag. Ang nagtawag na ito igsoon, God. Munang ingon diya sa Kapitulo 3, versikulo 1. Mga umalambit sa langit noon nga pagtawag.
Kana gani kumalampit nga nila kay bahin ba? Para ito gani maghihaw gini. Sa una, uso kang ihaw kapaw. May nga nga, oh, ambit mo. Na, bukwa ang part ba? Muna yung ambit. Ang kadaugan sa langit, gusto ka mambit? May uban, ako naman. Total, ito ang kutsila na sila ha. Simply, righteousness. Kana kinaugalingon ba nga pagkamataro, makaluwas to sila ha. Nagtuo sila na maluwas sila. Pero ang ilang buhat, ilang pagsumay sa dalang dili para langit, muna yung problema. So, magparayo ka sa pagwali, sa pagkuha, sa binhi, bahalag, unsay outcome, total, atong trabaho is to preach man. Ang ginawa namin mukabig, ano? Dili na mukabig, dili na mukabig. Kaya sa kung saan naman ang tao, wali, o dili, yun na siya panalanginan sa Ginoo, dili ka sa paluwas. Warang magkapaw, madala niyo sa suba, pero dili niyo mapukos sa pagpainom. Tungod dili nga pagtawag ka nato sa Dios, kinahanglan na dili nato kini ikaulaw. Sa tuwangan sa tanang mga katawan o sa taliwala sa atong pag-antos. Na yuman, pag nanay mga problema, wala, dili na dahil mga laga. Mubiya na dahil sa Ginoo. O sa man ay mamahimo, ibsuon kung mubiya ka sa Ginoo. Para kita sa mga apostolis, ingon na Ginoo, ang bukaon sa humunod, dili na gutumon. Ang uinom sa dugo, dili na pag-auhuan. Ang ipasabot sa Ginoo kanang langit no nigsoon o espirituhan no nga katagbawan na diha sa Ginoo dili na nahubati o kagutom dito sa langit, dili na kagutomon. Eternal ba? Nga ginoo na sa tao, material ng good, ingon ang mga membro, lisod, mga kato, mga tinunan sa Ginoo ha? Mga estudyante niya, mga tinunan niya, mga followers ba? Kaysa buhay pa sa Kristo, wala ka man ang iglesia naglungtan. Sinanudlo ng Ginoo. Ingon ang mga tao, lisod ni nga pangitulon ana. Lisod ni. Hinahinay sila kulang, wala-wala sila. Paglingin sa Ginoo, uy, ano bilhin, dusi naman lang. Ingon ang Ginoo, ang samang tumubad, wala na Ginoo, nanglakaw na sila. Ingon ang Ginoo, kamo. Dili, magkumobiya. You are free to go. Pwede mo mamulakaw. Ingon si Apostle Pedro, Lord, asa man nimo ang to, naman nimo ang kinabuhi. Diba? Naman nimo ang kinabuhi, anong mo bilang naman nimo? Ang atong Diyos dato, anong mo bilang mga si Ginoo, nga siya ako'y tagiyas na ng butang? Katong imong gi, pangita ng mga katigayon na, wala to iso at pinayalan na to si Ginoo, ang tanang butang naan sa Ginoo. So, 2 Timothy 1, Ikaduwang Timoteo 1, verse 7. Ikaduwang Timoteo 1, 7. Oh. 8. Noipi. Okay. Nanay, so ang mula buhay. Sagitudlo, Biblia. Yung sa kita pagtawag, so ato yung diskutan kina nature man o power pulling. Yung sa kita pagtawag, ang atong pagkatinawag na himo tungod sa pag-antos ni Kristo. 1 Peter 2:21. 1 Pedro 2:21. Atong ginuwig soon is our example. Dili makapangulipas ang tao, dili na makaimong nga, ah, Lord, nakaimong kung ano ginuwa nga mag-antos mo ha?
magsakripisyo mo ha. Kaingon mo yung tao nga. Ah, kaingon mo ka na ginawa ka. Diyos magbuka. Dili magbuka tao. Kung sa gibuha sa ginawa, nagpakatao mo siya. He's living with us, suffering. Nag-atro siya. Dito sa cross. Mibati o kagutom. Mibati o kauha o giyaga-iyagaan. Bibi-ay-bi-ay palit siya. Nangayaw siya o tubig. Kung sa gibuha sa mga Roman soldiers, itagato siya kini ispungha ng spons ba na gitusno sa sukal abdo. Tiaw mo na isoon ang iyong pagatos, nagpas na o cross, gilatigo pa yun, giputangan o tunok, kurun na nga tunok. Pero sa aming mga nakita sa Pagino, wala yun siya nagbalos. Kita kita o, ang atong prinsipyo, tam na itong kawayan o natay, tundungot. Mabalos, maging nabidong hangat, wala na ito, ako pa baka na tao. Napay mingon, inumdum yan kayo ng amat, wala ba yung apelo bautismo, manumbal ko yun eh. Ano ba? Iksoon atong inumduman, ng atong ginoo, mo ito ang example. Ato na nagpasagda ng mga tao nga, maghimo o ganaaw na to. Managpasagop ka mo, Adrian, 21. Kaya niini, itawag ka mo, mga mimbro, mga kristuhanon, kay si Kristo nag-atong sa alang ka ninyo. Siya ko nagpalansan sa cross, iksoon, namatay siya dito para sa atong mga sala. So siya ko ito ang panag-ingnan. Kita itawag, gikan sa kangit-ngit, ngadto sa katingalahang kahayag, 1 Pedro 2:9. 9, sa itong mabasa. Apan kamo ang kaliwatan na pinili harianong pagkasaserdote, nasod nga balaan, katawhan nga nakaugalingon sa Dios, tanawa. Katawhan nga nakaugalingon sa Dios, people that belong to God. Aron igamantala ninyo ang mga pagkahalandon niya nga pagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. So from darkness gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Pinanaigsuon ang kanindo na tinawagta yunipotang saserdote, harianong saserdote, nasod na balaan. Kami na hangingon sa una, itong mga tao dito na ipapulo. Sa nanin ni Sabrad, ang ikapulo, ihatag sa mga saserdote, katong naabas sa templo, mama to ilang ipalit ang pagkaon, anak. Kaya, igsuon sa naang tugon ng God, yan ang tithes. Di niya kwarta. Mga pagkaon, humay, mga pagkaon ba? Wala na sa mag-isigot o kwarta na ikapulo. Okay, ang purpose ang naaron ang kaliwatan ni Levi mabuhi. So ang tagaan sa sacerdote, sa atong panahon karon ang tanang membro, mga Kristohanon, nasa iglesia sa Ginoo, mga sacerdote man, kinsa may muhatan, katatanan, budawat man. Wala yung problema. So wala na ikapulo. Ang bagong tugon, love na siya. Ang gugma walay limit. Managingon, iksoon. So kita mga pinili. Nindot kayo kung mahimok ang pinili. Kaya kita ang balikag sandiya. Pili yun, mahimok ito mga himusog. Dili ito mga reject. Ang mamili, mga reject na siya. Kaya mga reject, wala yun na siya, wala na yung pili. So salamat sa Ginoo nga nahimok ang usa sa mga pinili. Gitawag, pinagi sa maayong balita. Ikaduhang Tesalonica 2:13. Second Thessalonians 2:13. Tama sa 14. Ikaduhang Tesalonica 14. Alam niyo, itapos kamo, iya pinagi sa maayong balita, at kamo makabatol sa himaya sa Ginoo Jesucristo. Pinagi sa maayong balita, kaysa magkaneo din ni karon, na nanabig kay diopera ng saksakong bugas. Nabutis mo lang kung ay saksakong bugas ng hakan niyo. Naba? Naba din ni karon? We are been called through the gospel. Kaya ang mayong balita, mao na siya ang gahong sa Diyos, Roma 1:17. This is the power of God unto salvation. Gitawag ta. Nga to sa malakas, mayong balita, muna hinungdan nga nung magpasalamat ta.
Ito na mabasa sa 1 Thessalonians 5:18. Pag magpapasalamaton ka mo sa tanang higayon. Ang pagpasalamat wala din sa mag-ilaw, adlaw, birthday ko, pasalamat ko. Mas sarang na magpasalamat ka kay napakay birthday nga natan. Everyday, nananggotlos ng kinabuhi, ang ayan ang usang Kristohano nga magpasalamat. Inanaigsoon. Sa katapusan na point, ang paglaom ni ining na pagtawag, kung sa may paglaom na ito, anong gitawag na? What is the purpose of our calling? What is our hope? Kung sa'yo nakinig, maglaom, bihin mo ng bisyo na ay hope, mental, secrets. Di ba? Araw na yung takos sa tubangan sa Ginoo, ikaduha ang Tesalonika 1:11. Tungod ni nagampo kami, giyapon alam ka ninyo, araw isipon ka mo sa atong Diyos na takos sa pagtawag ka ninyo. O pagkahimpito niya ang tanang tinuha sa kayuhan, ang tanang buhat sa pagtuong na may gahong. Dusi, araw na nalang sa atong Ginoo si Kristo paghimayaw diha ka ninyo, o gamo diha ka niya, sumala sa grasya sa atong Diyos o sa Ginoo Jesu Kristo. Inanaigsoon ang kanindo na mag-inampuay ang matag-usa, natin ang isoon na nasa mga problema. Atong iampo, di ka mag-ampo na para sa pagkawalingon lang. Atong iampo, atong mga magwali na ay maayon na panglawas ganunay, na ay kahigayunan na magwali, na ay ingog sa pagpambit, sa pagsinggit, sa maayong balita. Nag-ampo, isoon, nag-ingon niya. Arunhenot ang takos. Pwede nangunod na nga. Manigamot na, maminaw sa pulong sa Ginoo, araw takos na. Kay tagsa-tagsa sa ulahay mga adlaw, matubang ta sa kumana sa akong Ginoo. Tangutanong ta, kung takos ba ta? Kung takos ta, eternal happiness ang ihatag sa Ginoo. Kung hindi ni kinahalan, usap kita magkinabuhi na takos at sa pagkatinawag, Efeso 4:1. Abilihin yung mga Biblia sa Efeso 4:1. Hangtod sa 3. Panagdait. Aron ipatigmamaw ang panagdait. Usay baton mag-usa ta sa pulong sa Ginoo. Si Apostol Pablo dayon mo siyang binilanggo. Mas maayo pa ka binilanggo ta. Ingon kita sa kanta ni Freddy Aguilar, mas maayo pa kuno ang buta. Buta tungod kay inosente siya sa kadaotan sa palibot. Bulag siya sa mga panghitabo. Sa kadautan, nene, kalibutan na. Muna igsoon, mahimo kang bilanggo. Aw, di, nakamakahimo pa. Huwag ka nang sana, huwag ka nabilanggo naman ka. Ang usa ka Kristohano na nabilanggo diya sa Ginoo, kinala nga magkinabuhi. Managawi sa takos nga pagtawag. Sa diha, nang itawag na nga mahimo Kristohano, maningkamot ang igsoonan. Nga may bubos nga pagpaubos o kaagho. Kanang pagkahimo nga kwa sa tao ka na superior, ngayon ba na isoon, hindi sila magpaubos, natuluan mo nimo nga professional, ako, ikaw sa kayo naman, na yung mga tao nga dili mo dawat, nga nagtunlo nila, way, grado. Diba? Pero ito makita mga isoonan na ang kaalam ni Solomon, hinakan sa Diyos, ang kaalam sa mga Kristohano, dikan sa Diyos, kasagaran sa mga anak sa Diyos, dili, ingon nga, taas o kaalam o kahibalo. Kaya ang mga apostoles, kapila na matulila mo yung nakahuman. Si Lucas dili makuto sa apostoles, kuwan na siya, disciples. Pero usas siya sa nagsulat sa Biblia, kanan ay Lucas, kanang buwat, siya nagsulat na nagrodili na sa apostoles. Sunod-sunod na siya kapag sa nila. Si Pedro,
usan ang kamay isda, si Juan, ang naay profesional nila, ang profesional nila, si Juan lang, si Matthew, isa pa, si Pablo, si Matthew kay Juan na siya, covers, si Pablo kay abogado, nana. Nga may bubos na pagpobos, o kago, o ban, ang pagkamapailubon. Pailub lang. Mag-inatusay ang usag-usa diha sa gugma. Mag-atos na, kay ang kadaugan, mangkuman, human sa itong pag-atos. Kanaman ang trabaho ka, pag yung makapuya, kinuman ka, mahuman ka, o ka ng trabaho, tingsilo na, ayahay, bon. Nga managtimuha sa pagbantay sa pag-iusa sa Espiritu diha sa makigdae. Kung mag-atos ka sa pagtawag, magpabiling, o sa imumangkon, makapanulod ka o panalangin. 1 Peter 3.9 1 Peter, 1 Pedro, 3.9 O sa ingon niya. Bili magbalas o dautan ni pagpipala sa pagpipala. Bili magpanalangin naon kay alam ini mga bitawag ka mo. Alam mga panalangin ka mo. Isa ka panalangin. Bili magbalas. Kung naik-naik away, tapos singhagan ka, dayon, istoryahan ka dili maayo na pulong, murag dili maayo na paminawon, pamalikasong ka, ingon na malang kasulatan, dili magbalos, ugdautan sa dautan. Inon, inong inon, salamat, God bless you. Siya rong mubalos na lang, sulay ka na isoon. Kung naik away, tapos singit-singitan ka, tumalala, thank you, God bless you. Bunda na naiksoon. Di magbalos. Kay, kana sila, siguro, mas nakabalos, ilang ibuhan, sama sa akong Ginoo. Ingon siya, amahan, pasayuwa sila. Dawa sila masayo sa ilang ibuhan. Ato yung naman na naay Ginoo, na nagdanaw, naay Ginoo, magbalos para nato. Kay, ang Ginoo ibsoon, dili siya mutugot ng iya mga kanakan para pasnumasan. So, dili ka magbalos o dautan. Diyan sa dautan. Always apply the golden rule. Matthew City, dosing. Kung gusto ka na maayos sila sa imuha, buha ka silang maayo. At ang ipatikbabaw, kanunay ang kong magpanggidae. Kaya alam niya nga, ditawag ka mo. Inaliksoan ang pagi, nga nang ditawag kita. Katapos ang versikulo, aron makadangat sa daganan, ngato sa dante, nga mao ang langit ng pagtawag kanato sa Dios. Filipos 3:13. Last verse. Filipos 3:13 hangtod sa 14. Ngayon, wala ko pa yung isipa nga ako nagkukot na. Kapag sa kabutang nga akong ibuat, ikalimtan ko ang mga butang nga italitan. Kung nakakapot ako sa mga butang nga nagawa na. 14. Nagkakain ako, paingon sa daganan, nagto sa lati, sa labing taas, kataas, nga tawag sa Diyos, yakap rin sa ito. Tama sa 14. Okay, salamat kayo. Kung sa ginoon ni Apostol Pablo, pero wala siya pagsalig, wala siya nag-iun na, aluwas ko, pwede na dito ang mag-kumpiyansa. Kunyala na ko, ginoon, okay, kutal, pasulis dito ko. Bahala na sa sarila. Dito, tungkol, kinadawat ko na, matupan ni Apostol Pablo. Dito, tungkol, kikristohanong na ka. Magkumpiyansa na ka. Basilon niya, oh, tantunin mo ang kumpiyansa. Magta, gagamatayo na wala diya sa pagpangalagan. Kung ako nahimpit na, wala sa niya ako, nahimpit naman ko. Kasi ako, dili kumingon na, sure po na dito ang malangit. Di na ako mangalagan, kay luwas na ko. Kumpiyansa iso, ay kumpiyansa. Kung dili, nagapadayon, ako, matulpan ni Pablo, padayon ka sa pagpangalagan. Na ay kalisdanan, tinuod na naisuon o may tao mo ang mag-isuon. Mag-isuon, ganyan dato. Kita baka ng pumbrilan. Kung di niya nagapadayon, ako kumahimo na magkupot ako sa butang tungod ka niya. Ulit na dugas ng Ginoo, di ka magulang. Una magining, kita sa una, kagi matagbata. Bisag asa na po ako, ganun mga daghang tao, gulit yung tas sinina sa itong inahan. Kaya kung gulit ka, di yung ka mawala. Pero mabulag ka, sa hapit ka, maghilak na lang ka, magkita sa mong inahan. Nagulit yun. Inanap ang suwan ng kinaburo sa kusuhan ng gulit yung tadya sa Ginoo.
Di ta mubulan. Kay kun asa ang Ginoo, apoy gutaw di ka mubulan. Mo na gingon diha igsoon sa balaan kasulatan. Dinhi sa verse 13, mga igsoon wala ko gay pisipan ako nagakupot na apan usa ka butang ang gibuhat. Hikalimtan ko ang butang nga gitalikdan. Kana gitalikdan ba kana to mga daang gawi, mga bisyo. Atong talikdan dili na to kalibyaan. Kay biyaan mo imong bisyo, ora ka giro nga imong suka imong gigaw no balik na na ang pagulan ko igsoon. Pag imo nang ikalimtan ang imong ambisyo, ang imong mga sala sa una, imo na to sa minulsula, kung dili na ko ato ang pag-usap. Nagapadayon ako pa imong sa daganan. Muraging ni Pablo, Filipos 1.21, For me to live is Christ. Alak ka na ko ang pagkinabuhi, mao sa Kristo, ang pagkamatay, pagdako. Ang kadaugan sa Kristohanon, mao kamatayon. Pero alam sa mga dili Kristohanon, ang kamatayon, muna ilahang gapin din ha. So mga eksonan, ako mga pagampo, maunta, magkita ta, magkaoban ta, dili sa kalibutan, punta dito sa langit, magkaoban din punta. Dalay po ng Diyos, o salamat sa iyong pagpaminaw, o ganginong magkakatalangin sa iyong mga pulong. At ang ibalik ito ang sung leader,